Mayong buntag ninyong tanan. Gisaysay din sa Ebanghelyo nga usa ka batan-on nga dato kaayo miduol ni Hesus ug nangutana, magtutudlo unsa may maayo kong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Tingali kining mga batan-on nakadungog na sa mga pagpanudlo ni Hesus may tungod dining kinabuhing dayon. O gisulti ni Hesus unsa iyang buhaton, tumana ang mga sugo. Ug sanglit usa siya ka Hudiyo o dili lang tingali ordinaryong Hudiyo, maayo gyud nga Hudiyo, nakatuman siya sa mga kasuguan. Og si Hesus nga dili lang magtutudlo kundili Mesiyas, midapit sa batan-on ngadto sa pagkahingpit. Natuman tuon niya ang mga sugo, pero bisan pagtumano nimo ang tibuok kasuguan, kulang ang pagtuman sa kasuguan. Dili gyud na hingpit. Kay ngano man, pwede ka man mutuman sa kasuguan nga walay gugma. Pwede kang musunod sa mga sugo nga wala kay paghigugma. So ang kahingpitan anaa sa paghigugma. Kay kung higugmaon nimo ang Dios, kay kini na po ka mga sugo, paghigugma ra ni sa Ginoo labaw sa tanan ug paghigugma sa atong isikataw sama sa atong kaugalingon. So ang gugma mong espiritu sa balaod, no? So kung gihigugma nato ang Dios labaw sa tanan ug gihigugma nato ang isikataw sama sa atong kaugalingon, tanang sugo atong natuman. So ang gugma mao ang makapatuman sa tanang mga sugo. Pero kung tumanon lang nimo ang balaod, mahimong dili hingpit tungod kay usahay mutuman ka sa balaod ngaway paghigugma, no, sa magunang traffic, usahay maglagot ka, stop, unya muhunong ka, usahay maglagot ka, pero nakatuman ka sa maong balaod. Pero ang gugma mao ang magpahingpit. Sa mga ngamingon si Jesus, ibaligya ang imong bahandi, ihatag sa mga kabos, aron makabaton kag bahandi dito sa langit, og ngari sunod kanako. Nga sa ato pagidapit ning batan-on, aron mahimong usas mga tinun-an ni Hesus. Pero ang nakalisod, ang pagbaligya sa bahandi, kay matud pa sa Ebanghelyo, dato man siya kaayo, og ang iyang kasing-kasing, ana-ana sa bahandi. So, ang bahandi murabag giwarningan ta no nga di ta mahigugma sa bahandi ug di ta magpaposes sa bahandi. Kundili kay ang paghigugma sa bahandi o bisan unsang mga butang sa kalibutan mao ni ang usas babag nato sa pagsud sa gingharian sa langit. Usanis makababag nato sa paghigugma sa Dios o sa pagtuman sa iyang mga kasuguan. Ikaduha, ang bahandi ato ra ning pagabiyaan. Dili nato maangkon ning bahandi. Bisan pagdaghan ka nagbahandi, dili na nimo madala ngadto sa kamatayon. Sa munang bahandi, dili gyud makahatag og tinuod nga kalipay sa tao. Hinoon kung man imong higugmaon, di pa ka makontento, no? Mura pa kag naa kay pangitaon, no? Di ba og madato ka, padaghanon gyud nimo ang bahandi, no? Kung mao na ang imong gihigugma. So dili na to higugmaon, pakyas ang tao kung gusto siyang makabatog tinuod nga kalipay o kinabuhi, kung ang bahandi mo'y hiyang higugmaon. Higugmaon gyud nato ang Dios labaw sa tanan. Unya, kung gusto kang magmahingpit,
magmahi musulod ta sa pagkatinunan, no? Nga osas lisod sa pagkatinunan sa Ginoo kining paghalad sa tibuok kinabuhi lawas o kalag, no? Sa manay osas lisod. O kung gusto kang mahimong tinunan, kinahanglan sama ni San Mateo diha sa Ebanghelyo ni San Lucas nga sa dihang gidapit siya ni Hesus ngadto sa pagkatinunan, miingon ang Ebanghelyo og misunod siya ni Hesus o gibiyaan ang tanan. No sa ato pa atong pagabiyaan ang tanan. Ihalad nato ang tibok natong kinabuhi, lawas o kalag ngadto sa Dios kung mahimotang tinunan sa atong Ginoo. So ang hingpit nga paagi og sure aron maangkon nato ang kinabuhing way katapusan. Manindo kita.